Today is nanindamig isda sa kong igsuon. Ara. Mo ni ang usa sa amoang kuan dere, amoang mga income matag adlaw sa kuaning mamag papa. Mo ning isda nga moy hatod kay mag-deliver man sad mi. Kani 100 ang kilo. Gaut-gaut ang name anang nga isda. Bagay pa may nag-deliver isda dito sa Kogon, then karon para ni sa daang lungsod. Pinay ning chat niya. Manyang naong sa isda. Wala siya ang isda nga mo gibaligya. So unya maghatod na sad mi sa daang lungsod. Kay nay ni order 2 ka kilo. So limpyuhanan pa na, limpyuhanan pang isda. Hi day. So muna siya gilimpyuhan pa. Later ani kay amo nang ihatod. Dami kini sa diyan namin sa baybayon. Nagatod mi sa order isda. Ano mong service? Si Jessica nga na niya kumotor. So karong adlaw nakahalin may 3 ka kilo. So bye guys, see you in the next vlog. Bye bye.